Sus ko, pretty man jud na ako. Kuno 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 husband di husband. Ano, guwapa man ko. Ah, sus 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 sus. Ah, kanindot eh. Hi, Mars. Sus, Mars. Nanasad ka ay. Mars, kagwapo gud nimo ron, Mars. Ah, grabe. Bagay jud kay nimo ang lipstick na red. Ano ko nabantayan ba na with matching pink pink nga blush on. Uy, ga, kibaw na ko ang inana imong mga kanang atik-atik ba. Kibaw naman jud ko eh, nga gwapa jud ko. Bitaw, dili man ni atik ako ang kanang Mars. Uy, kanang ako lang sa nabantayan ba, nisulti lang jud ko sa tinuod kay inana ba nang managkumare, manag Mars. Syempre, dahil jud na sa usag-usa, di ba? Da, kibaw na ko nimo. Basta ang ako matikdan nimo ba kanang ganing kanang nakituyo nako. Kusugi ka mo, blah blah blah. Oo, gabiha sad ka. Gabiha pud ka, Mars. Uy, dili pud, uy, dili pwedeng mudayeg lang ko nimo isip imuhang Mars, di ba? Uy, kanang blooming lagi kaayo karon. Siguro kanang nagamit kag skincare, no? Mhm. No, no. Kanang natural beauty ron ni siya. Uy, Oh, natural ikaw jud beauty, Mars na. ba? Ma-touch mo sa to, eh. Nasa kibaw ko, uy, kanang blooming kay imong pamanit. Unya kanang napansin na nako no ning gamay-gamay ka, ning hiyos-hiyos ka kanang Di, wow. nagsiguro nag-exercise ka nung nag-zumba. Yes, ikaw yung nga Gretchen. Magsige ah. May sumba nila ni Alvin. Mo di bantog na nakita jud nako ba nga naa jud ka usaban ng imuhang kuan panagway, Mars. Wala, Mars, ay, thank you kay Mars. Jud kayo, Mars. Uy. Oh, di headband pa nindot na ay. Oh, humot. Unsa ni gamit nimong pahumot, Mars? Ngano perti nga? Humot jud kayo ka dito pa lang ko sa layo ka nang naabot na dito ang imuhang baho. Kanang Di, wow. far away. Ah, ay mao deng bisag sa layo pa lang dakuan ako do kay far away di ang pangahan. Ah, sus, nindutan. Kanang client ko'y ato, Mars ba? Kanang sige kay pug duha og kanang scatter. Ay sus, bago pag ikaw nakadaog mo ganing pagwapa ko. Ah, kan pa jud lagi ko kanang kuan ta, Mars ba, kanang ning ako lang jud gilakasan ang akong loob ganing mo duol nimo ba kay Dahil, kibaw sus, jud uy, ko. sulti na lang good, Mars. Mo gani kibaw jud ko nga ikaw ra jud makatabang nako kay maayo jud kay kang tao, Mars, ay kanang kibaw ko nga dili ko nimo pasagdan. Kanang pwedeng ako ang pasugdan, ako ang cash G, Mars, bis 15 lang kay Ay. pang scatter ba. Kanang Gcash nimo. Pasudlan na nako 15 lang, Mars. O, sige na bitaw, Mars, kanang bayaran bitaw nako dayon inig makadaog sab ko kay luwa ko ning gabi eh, baka nang alas 12 kay kusog ay scatter diha. Ay, uy, di mo, Mars. Ay, basta ka nang katong gisulti, Mars ba. Oh, tinuod bitaw to, nagkagwapa ka, nagka-blooming. Ay, sus, nagka na jud kayo mo biktima pud ani nga lalakoy, Mars. Nya kanang mao na sudlan ni Mars. Ay, sige, Mars Oh, kanang. sige ha, kibaw na biya ka sa Mara Gcash. mara gipati mga Gcash number. Oh, mao ra gihapon to. Pila ka ni Mars? 15. Ah, sige. Oh, may signal, Mars. Ako, magpa-signal sa dari, Sige, Mars. sige, anak ko nagamay. Mo na nano. O kana mao na siya. Eh, ako dito ko sa wifi. Oh, sige, Mars, ha. So, maayong taon jud kay ka, Mars. Salamat, Mars. Ay, ahak oy. Wa jud nahimo ang akong gihuwam ni Mars Berta nga 15. Pildi jud. Mars! Dangan na. Mars! Uy, Mars! May gani, naa ka diri. Dito ko sa inyo nga ba? Wala man ka. Yung ana man imong ate nga naa ko ka diri, Mars. Ikaw, Mars ba? So, katuya nimo maningil ka. Ala si Mars ba? Yay, kibaw ka, Mars. Gagamitonon kina kong kwarta. Grabe ha sa nimo, Mars, oy. Ning ara pa jud ka dire, no? Ni, sus, wa lang jud ka nagpaabot nga ako'y moadto sa inyo ha para mobayad or ako lang basang ihug sa cash G nimo ning ara pa jud ka dire. Tabiha naman sad ka, oy. Ala Mars, uy da. Uy, ikay manghuam ba? Grabe kay ka mo kanang atik-atik diri nako ni paninglon. Masuko na ka, Mars. Abi nimo, Mars? Gilagi kag batasan ay. Ngano mo uy Uy. kung ka nako? Ala Mars, uy ka nang dahambot lang nimo ay. Ako pa nang nabati og batasan. O bati jud bitaw kay kag batasan kay dili ka makapaabot og kanus ate ka bayaran. Moanhi pa jud ka sa kuang teritoryo jud. Mapwede ra man ta ako'y moadto sa inyo, ako'y mobayad. Wala pa ko'y kwarta karon. Mars, uy, gamitonon na ginako ang kwarta, Mars. Ikaw man siguro nagdagdangan siguro nako mao nang wa jud ko kadaog sa scatter kay malas kay kagnaw. Sus, wa jud ang imong ang akong gihulma nimo. Wa jud nahimo bisag piso nahurot na lang. Kuan ra usa ka oras na akong dinuwa. Na karon maningil ka, paabot og karon sa ate ka bayaran. Mao na diha, unya na kung ba di mo makakwarta ko, mupatad pa ko, muhuman pa ko sa lain.